Rose! I'm Olet. And this is Reza Veg. And welcome back to Lingaw Lingaw sa mga Yads TV! Welcome to Balay ni Mel, Dine and Chat! Game 2! Okay, so our next game, ladies and gentlemen, is egg relay. So, mag-ita-ita ng itlog. Oh, ako mo sa yung itlog, kaya paborito ng itlog, guys. Charot. And then, so kinsa tong dili makasaw, for example, si Sir Evech, di siya makasaw, so, kick. Ang automatic score is apunta sa duha ka buok nga nahabilin, like kung sa kanilong ka-Rose. So ako, maka 2 points ko kay sa game 1 na naka 1 point. Si Rose ka 0 kay Angats. Angats. Oh, so maka 1 point na po siya. Okay, so let's do this. One step backward. Kita na. Sige. Iwan. Game 3! Alright mga kawagin, sa dili pa na musugdan ang among Game 3, amo sa i-recap ang pila ng points nga dadawat na mo. Ako, nakadawat ako 2 points Sa first game. sa first game. Tapos sa Second game, so nanakoy 2 points and si Cat Rose na siya 1 point. Ang kulila sa tanan kay Angats. Again, Angats. Alright, so mga kawagils, ako sa i-review, thank you so much sa sponsors nato from Toledo City for this amount. And this time, ato na isulti ang ikatulad na itong game. Okay, our third game mga kawangils is Lemon Challenge. So, unsay buhato na mo mukhaon mi og tagsa-tagsa nga limonsito, and then kung kinsa toy dili kasi kanay mo kalis maot no mo kalis maot ay lang na Mausab ang di mausab ang now Maot pa kag nangdaan. ito sad kung kinsa toy dili makulis maot ang naong maguba ang naong aning kaon sa limonsito maoy makadaog aning Yes, may makapag 1 point. okay, so let's start. Good. 1 and 1. Dali mo do. Uy, kuno gamoy. Gamoy kayo do. Sakura, uy. Same na rin, gamay, ang dako, para sa
taste. Where's my son? Hey, diretso rin ka una Di pa ko ready. Okay, and... Diretso tani ka doon. Dapat kan una tani usak-usapo na gyud. Oh, sapon gid siya. Tapsan gid siya. Tapsan gid siya. Tapsan gid siya. Sapon Bili gid. na ibili na lang ang green. Ah, sige sige. Tapos kung makatasa tani ko no. Ang listo, dili. Okay. And 1, 2, 3, and... Wow, winner! Sabi pon ko tayo. Perfect! The winner. Tamis man good. Ako na. Ako na gid ni. Bag ako na gid ni. And the winner is... Rest of that. Game 4! Okay, so sa Game 4 guys, may baon ko din yung kung kinsa mo mga crush. Okay, but before that, so again, thank you so much sa nag-sponsor sa mga premyo. Entitled Tell Me the Name of Your Sweetheart. Then pungkulay ang show. Okay, para makibawa mo unsay mo ang button, watch this. Yellow, orange, red, and blue. Tell me the name of your sweetheart. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Yellow, orange, red, tell me the name of your sweetheart. Ikaw din. A, B, C, D, E, F, Parang distansya nila na distansya. Yung mga gumitan. Sige. Takot bakit? Sana ka? Your bit. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, and you tell me the name of your sweetheart. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ari na na. Ako yung mata ka na. Ako yung ipatog yun na. Ipatog yun na. Ipatog yun na. Ipatog yun na dahil. I'm the winner. Yan mga kawangil. So, update sa score na to. 3 points. Apin na sa kaganina. Yes. 3 points. I have 2 points 2 points. and 2 points. So we have our winner. Okay, our second place we have Olet. And first place we have Ka Rose. Oh, ang pinakaangat. And our grand winner we have Red Event. So siya ang makadawat sa ato ang tumataginting na 10,000 pesos. Thank you. Pero don't worry mga kawangils. Dili ko ni suluhon ra gyud. I-share na lang ko ninyo pod ha. Yay! Kumbaga ako lang 5 kama dahil. 5 kama. Sakto 5 me. 3 kama imuha. 1 kama imuha. Inalbuan nga, first place o ka? 1 kamar mo ay gatong Priya ka to waki. Ha? 5 kama. 3 kama. 1 kama. 1 kama na nga. 1 kama kasi kami pinakatsaka. Ako tama dito. Tama dito. Kawit, tanawa na good siya eh. Tsaka ko na naran tsaka na.
Ilong palamdaan. Alright mga tawagins, this time ato nag-interviewon sa Takia pud sa amo ang venue Yes. na sponsor po din here. So later ato siyang abihon o Karon na siya ilahon. Ato na to sa ilang balay. Yes. Okay, let's go. Go!